Mayong adlaw kayong tanan sa batang programa sa TV Apologia Veritas, gipasigdan sa Lay Catholic Apologist International. Sa kalas ng Spiritual Director, Reverendo Padre Nelson Luciano Cabasisi, sa ato ang cameraman, Sir Julius Bisaya. Kinasabi niyo ubos nga lagad Sir R.J. Sena, makiguban kaninyo sa bubong na panahon na managisgot sa mga butang na may kalambigitan sa atong gitawag pagtuong Katoliko. Karong panahon na mga higala na igsoon atong tagaan pagtinaw ang mga pangutana sa atong mga higala na nasa gawas sa itong pagtuo, may tungod sa mga butang nga ato ang ginatuuhan dinhi sa ato ang simbahang Katoliko. Karon ang ilang pangutana, nakatuman ba ang mga Katoliko sa balaang kasulatan? So kini nga pangutana, usa kini ka gitawag og pamaagi nga pangutana nga daw makita nato nga tinuod ang ilahang pangunahuna apan kung ato ang tan-awon usa kini kalinglang nga paagi nga pangutana. Ngano man una, ang ilang pangutana, nakatuman ba ang Iglesia Katolika sa balaang kasulatan? Kung walay balaang kasulatan, dili mabuhi ang Iglesia Katolika. Ano man, kaya ang esensya o kining gitawag o mga pagtulunan nga nalatid sa libro ang gitawag o Biblia, gibuhat na sa Santa Iglesia, gikan siyang paglungtad for first 300 years. O niya, nahimo lang si sinulat, pagtungtong na, ni adtong gitawag o na-compile na, after 393 to 415 AD. So ang question, kung nakatuman ba ang simbahang Katoliko sa balaang kasulatan kung Biblia, dako kayo nakatuman. Nga naman, una, ang gitudlo na Ginoong Kristo sa balaang kasulatan nag-ingon, St. Matthew chapter 28, verse 19 to 20. Nag-ingon ang ato ang Ginoong Kristo, ato lang iyambag sa 20. O tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So naimando ang atong Ginoong Kristo, matudluan silang tanan. O term nga tanan din referido ni sa tanang tao, mag-iingon ni Ginoong Kristo sa 19, nga diin bunyagan. Pag-ingon nga tudloi silang tanan sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So nagapunting ka na sa iyang mga pagtulunan nga iyang gitudlo sa iyang mga apostol. Pero ang question, focus lang dito sa balaang kasulatan. O niya, ang St. Matthew chapter 28 verse 20, nagapunting sa tibuok pagtulunan nga gitudlo ni Ginoong Kristo. Karon, dinha sa iyang pamulong, o mismo sa pamulong pod ni San Juan kapitulo 21, versikulo 25, nag-ingon, daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus, o kung gisulat pa ang tanan, nagatuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. So dili nato makita mga higala o mga igsuon nga din ang Kristo nagtudlo nga ang tanan itudlo. Kung sa matong tanan kadtong mga gisugo niya ngadto sa mga apostol. O nya niingon pud si San Juan nga dili ang tanan nagibuhat ni Jesus nasulat. So unsa may ilang itudlo kung dili tanan nasulat di na sa gitawag og balaang kasulatan. Muna ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, pag maingon ka og pulong sa Dios, nagapunting ka na sa duha ka matuoran. Nga una, kadtong pulong sa Dios nga wala nasulat. Nga sumala pa sa balaang kasulatan, ako ang ikutlo ning Biblia Protestante, King James Version, naa sa gitawag og 2 Thessalonians chapter 2, verse 15, nag-ingon, therefore, brethren, stand fast and hold the traditions which ye have been taught, whether by word or our epistle. So, ang buti pasabot, pagsulti ni Kristo nga itudlo ang tanan, una, nagapunting ka na sa iyang mga pulong nga wala nasulat sa Biblia, nagisulti sa Biblia Protestante, even sa Biblia ang gitawag og Katoliko, nga nagapunting una sa tradisyon. Kung sa mga tradisyon, it is action, it is an action, it is a teaching, or it is tawag anang thing that handed down from one generation to another generation. Nga usa ka na ka mga pulong, pagtulunan, mga butang, nga gipasa-pasa gikan sa usa ka kaliwatan hangtod sa laing gitawag og kaliwatan. So kining maong tradisyon
Mo ning gisulti ni Ginoong Jesucristo nga diin ipatudlo ang tanan. Nya kining gitawag og tanan usa ni ini kadtong mga butang nga gitawag og wala masulat. Muna ang pangutana, nakatuman ba ang Iglesia Katolika sa balaang kasulatan? Ang balaang kasulatan nag-ingon nga itudlo ang tanan. Anya pag may tanan, dili ang tanan na sulat. Pero wala nagpasabot nga di ta mo tuo sa nasulat kay gani ang ato ang simbahang Katoliko through sa Dei Verbum nga tawag anang dogmatic constitution of the church promulgated by Pope Paul VI regarding sa gitawag og Holy Scripture or the Word of God na nagahamtag og mando nga ang tanang mga Katoliko magatuo gayon sa nakasulat nga mo ning gitawag og santo sa Skriptura. Pero ang santo sa Skriptura pag moingon ta og pulong sa Dios kabahin lang siya ni anang maong pulong sa Dios nanuman kay dili kompleto kung libro lang ang atong basihan. Hinunua kinahanglan naa si katugbang, naa siya gitawag og kauban aron makumpleto ang pulong sa Dios. Unsa man tong iyang kauban? 2 Thessalonians chapter 2 verse 15 refer na sa tradition. Ikaduha, 2 Timothy chapter 3 verse 16 refer na sa balaang kasulatan. So gisugo sa balaang kasulatan nga motuo ta ni anang maong tradisyon, motuo ta ni ining maong gitawag og nasulat og pinaagi niini atong gituman nga kining maong mga butang nga kamatuoran atong tuuhan og ato gayong itudlo. So ang question, nakatuman ba ang Iglesia Katolika niini? Nakatuman. Dako kaayong nakatuman. Apan na apay tawag anang usa ka butang nga kinahanglan natong tuuhan. Kay ang libro dili man siya maka-explain sa iyang kaugalingon. Dili siya makahatag og pagpasabot sa iyang kaugalingon gawas nga may mga tao na ay institusyon nga motudlo og mopasabot niini. Sama ba sa Philippine Constitution? Dili pwede nga tawag anang mosabot-sabot at ato siyang masabtan pero di ta makaingon nagkatong kaning atong pagsabot usa kini ka final and executory gawas kun ang korte mohatag sa iyang opisyal o pinal nga interpretation ni ining maong libro nga Philippine Constitution. Sa samang pagkaagi ang Bible mao ni ang constitution sa atoang pagtuo. This is the constitution of our faith. Kining libruha mo ang konstitusyon sa atong pagtuo. So kinahanglan kita nga mubasa, kinahanglan mo submit kita ni atong opisyal nga motudlo niini. Kinsa mga opisyal nga motudlo niini? Refer na sa gitawag nato sa Latin nga termino nga gitawag og magisterium. Unsa man ang magisterium? From the Latin word magistra, from the Spanish word maestra, from the English word teacher or magtutudlo. So ang buot na kung ipasabot anang term magisterium kanang teaching authority. Ang question, asa man na gipahimutan ng teaching authority nga diin ato ang tuuhan? Sumala pa, ato ang basahon ang St. Matthew chapter 28 verse 20, nag-ingon ang balaang kasulatan, o tudloin ninyo sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So ang buti pasabot, kining maong teaching authority iyang gitugyan dito sa gitawag og simbahan. Katong unang institusyon sa atong tawag anang simbahan, mga apostoles, o gipasa-pasa kini gikan sa mga apostol hangtod karon og dili gayud kana gitawag og malubag. So ang buti pasabot, pangutana, nakatuman ba ta nga mga Katoliko sa balang kasulatan dako kaayong nakatuman. Kung ang pangutana, refer lang man sa balang kasulatan, ako ang ikumpleto. Pag maingong tagpulong sa Dios, refer na sa nasulat o wala masulat sa pulong sa Dios o kinahanglan ang pasabot ni ini kadtong teaching authority, kadtong magisterium na mao ang simbahan na gitukod ni Kristo kay ang kaalang gitugyan man niining maong simbahan na diha sa nagkalain-laing paagi. So kung mutudlo o tawag anang maglibog ta sa balang kasulatan, dangog ta sa atuang gitawag og magisterium. At the same time, kinsa may mga personahe ni ining maong gitawag og magisterium. Sumala pa sa panagna ni Propeta Malakias, Kapitulo 2, versikulo 7. Nag-ingon ang balaang kasulatan, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamahanan. Patalinghugi ninyo mga higalag mga igsuon nga din ang sugo sa balaang kasulatan nga diha sa pamulong ni Propeta Malakias nga diin kita mo adto dito sa mga pari kay ang mga pari
mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. So kanang magisterium gikompose kana siya sa mga pari. Unya kanang maong gitong mga pari na ay pinakataas na pari. Kung nato ang basahon ang Biblia, si Kristo ang pangulong pari. Ug nagtudlo og mga pari sa iyang gitawag og simbahan ug naghilom gingharian sa mga pari. Unya kay si Kristo mikayab naman sa langit, nagtudlo ang San Pedro nga mo'y mangulo sa iyang gitawag og simbahan. O kining maong simbahan na gipanguluhan ni Pedro, uban sa ubang mga apostol, naglawig kining maong simbahan. So gikan sa mga apostol ug ang San Pedro hangtod karon, ang Santo Papa mao ang representante ni Kristo nga sumusunod ni San Pedro o ang mga obispo nga representante sa tawagan ng mga apostol na diin mausab ang mga apostol ni Ginoong Kristo mao ang naghupot ni ining maong otoridad sa gitawag og pagtudlo. Muna mga higala mga igsuon pag naay magtudlo nga dili gani pare unya pagkahuman nagpatuo nga pastor kay ang tinuod man gid nga pastor mga higala pare gyud. Pag mihong ka og pari, pastor. Pag may kag pastor, pari. Pero pag naay pastor gani nga dili pari, dili yun na tinuod. So unta kining maong unang gitawag pangutana atong matagaan og gamay nga pagtin-aw aron kita usab kung mapangutan-an kita niini makahatag pud ta og ginagmay nga gitawag og pagtubag. Sa ngalan sa Sporto Director Reverendo Padre Jose Kadasisi, kininyong ubos nga lagad Sir RJ Senote para yung manamit kaninyong maingon Ecclesiam Servire et Fidel Catholicam Defendere. Santa Iglesia Katolika, mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan, ngaming ila sa Santo Papa sa Roma, nagisugo ni Jesucristo sa pagmando dinhi sa yuta, aron kitang tanan makapahimulos sa gingharian sa Dios. Atong pagtuong Katoliko dinukod sa